Mga kait, tanawar ko na mong gagyan mga kait. Dah. Ulo ka mo. Kana mga kait mao ni nakita nyo mao na iskina bayran mga kait. Oh, di ba? Murag nas tungod mga kait no. Ah, balik ka na to. Dili na to i-zoom ha. Oo, tanawar ko ninyo oh. Tanawar ko do, di ba? What's up mga kahait? Oh, karon mga kahit no, naa di may mission mga kahit no. Nami adtuon nga amo ni adventure mga kahit kay taas kayo siya nga bung patak nga mga kahit. Tanawan niyo ang palibot mga kahit no. Daghan kay siya mga jewels no. Jewels. Wa ba kami masaka ni basin marong turn ni ba? Ano? Grabihan no. Di rin usa ka uban mga kahit nga naguna-una mga kahit. Mao ni siya si John Mike sa lumag. Tanawa mong tirador mo gid mga kahit. Oo. Kira? Helmet? Sige, pre. O karon mga kahit no, nanami sa awaaw nga dapit mga kahit kay naami sudlon nga lugar nga kon mga kahit. Tabi. Agi. Mananghid yung mga kahit sa magulong mga libon-libon. Makasudi man nani nga mga lugar mga kahit nga. Yung ani ang sitwasyon mga kahit. Kahit kani siya nga kahod nga kahit ako naghatod ng tubig ng mga kahit sa bayran mo na sila suporta na mo dapat manabi mo basta muagi mo mga inani tabi mga kahit dapat nato gani nga mga krikaway kahit bigyan mo magtabi-tabi kung puso dapat tabi kayo mabiyagan niyo ba sige mga tips na sana manghihatan niyo masuroy mo kung lang bukid diha tumoy na ilisod gamay bro. Karon mga kahit Nalik sila mga kahit sila agi. Ila pang gilalisan mga kahit no kung asa jud ni mo agi mga kahit kay tungod sa kalayo sa among atuan ron mga kahit no. Og karon na mahuway pa ako mga kauban mga kahit ako sa sila interviewon og atong ilailahon mga kahit kung kinsa ni atong mga kuyog mga kahit. Yeah! Kinsay pa nga nato boss? Og diin kagagikan boss sa South Korea ka boss? Sa kuan ka? South Korea ka? Black Jitsu. Black Jitsu. Good name. Zen Mike. Salubak. Yeah. Oh, all right. Oh, on ka right ka. Kire na pod usa mga kahit no. Ayo kay boss ta palungon. Idol ni nato. Kini, mao ni siya. Sikat kini siya sa Channel 47. Mao ni siya gada sa katong Papel sa kanang papel. Oh, papel nga 1/4. Papel nga ilo. Papel nga ilo. Ila sa atong kanang pangalan sir, kanang unsa may tinud pangalan to sir. Kang para magkailhanay ta sa atong mga followers na to sir. Labi ato. Nag-una may nga ikaw tayo maguna. Ari awahi man ang bida mga sir. Gwapo. Dapat mga Mo ni si Gwapo. ayaw sa na ipa. Ayaw iday padayon. Kinsa may tinud. Ako na si Niri Sas. Newing. Dili ka niri makalinaw sas. Dili. Niri Ayaw ako to sawa. Og mo na to. Mo na to yung Oh, ang among balay na sa boss. O ganahan mo pa tangas pa tour guide. Tour guide. Just call my name. Just call my partner. Gilid barangay hall, way laing Wala yung palay diha nga. pindot. City Indana. Natabunan sa gawin payat. Basta kay okay na to yung mangan. Okay. Okay. Niri. Ari sa ta sa ato kanang ato ang pinaka the best nga bayaran barkadas nga editor mga kahit no. Kasi pa nga na to sir. Kuan na to sir. Kuan lang imong naong sir niya. Oh.
Ano? Ipikat lang ang mata sila na. Sir, kasi pangalan to, sir? Tawagan ako sa pangalan niya. Ray. Ray. Ray Sas. God. O na itong editor mga kait, no? G. Di na, no? Mag. Say toyo naman, sir. Wait toyo. Sipiat ra siya. Diyan. Sir, kasi pangalan to, sir? Chonghol Sol. Good name. Koreano. Gikan din siya sa South Korea. Mao nang gitawag siya Koreanong amaw. Mao ba ni? Dili ni mao. Chonghol Sol. Gago man oy. Iwasa imong pangalan sir kana. Add me sa Facebook, Jonas Bonghanoy Sas. Good name. It's okay. Og napatay last nga interviewon mga kait no. Binance na to. Mao ni ang atong pinaka the best nga Binance. direktor og Producer. producer page. Mao ni sa mga kait. Og atong ila-ila mga kait. Makjam. Magjam. Pandorilla Pormon. Good. Tanawa na Facebook. Good name. Adi ang mga kait. Link on gining grupo mga kait. Mao ni ang mga artista sa Bayaran Barkadas mga kait no. Oh, ato ipakita ilang mga naong. Sa di mo dia. Oh, dara. Katul ani. Oh. Mga kait. Og sa katong wala pa din nakailan ako mga kait no. Ako day si AJ. Og sa akong Facebook Alvin Gonzaga. Add lang ko yung mga kait para mag-update mo sa among mga bagong mga videos mga kait. Og sa katong bago pa nakakita sa among mga videos mga kait, please lang me like, share and subscribe and comment and pisliton sa ninyo ang notification bell para lagi kayong update sa aming mga video. Ay, mga kahit. Huwag mo sorry ni mong bukid. Ayaw mo kumpiyansa ni. Mo ni siya gitawag og damo. Dangerous lang na. Perting katula ni. Init kayo. Natistingan to si... Ayaw, gipagmana ko pagida na. Dangerous Katol lang. kini nga sagot. Katol na siya, Ayaw mo katol. kumpiyansa. ikaw ba? Katol. Mura sa ex ni mo ba? Katol. Og nga kahit. Mang snack kami kay... Kapoy tangas. Pawas nga gutom. Snack, lakaw gamay, baway dako. Snack kami mga kahit. Ano ni siya pag Garaag mo snack mo ta. Patay ko na sa kong asawa mga kahit. Kawat ako dito sa luwer. Patay ka ni. O karon mga kahit. Pinagsala sa ta kay usara may nada. Tihik lang sa tayo kay. Wabay lain. Nya, oh, nawa mga nangap ot mga kahit. Kay ilogon sa kulit. Nga pa sa magjum. Aksyon to. Ay, video. Awan na kay labot na una. Ay, video yung nag-ilo boy. Mao dito ang chocolate nga pinaka the best of whole world multiply. Lami man din yung Toblerone mga kahit no. Mga hilaso na sila mga kahit, dili na sila magdaag ka ng snack nga kanang patuhon, mga kuan mga what else mga Toblerone kinila mga kahit kay mga datoon board ni sila nya apa ni pobrehon nya. Okay ra eh. Ikaram sa gwapo. Mo na ipobrehon, mo sa ikugmuhon. Mga kahit no. Kahit nakapahuway naman ta mga kahit. Oh. Padayon na may sa among lakaw kay layo pa jud kay mo ang tuon. Ako lang bahala na. Goy. Ako ba kaya na? Ayun na kayo. Dali. Dara mo aganan mga kahit oh. Kanang nakita na yung hawan mga kahit mauna si among latason mga kahit og tunay mga tunay gaw na una mga kahit wa pa gyud ingon nga let's go tuan na siya. Uy. Matay lisura ni Danay atras ng tani. O karon mga kahit na dito na madiskubrihan day karon na. Muna siya kanang gitawag. Kung sa bata kami sa una trin-trin. Kung trin-trin ba? Muna siya ron. Dako na. Dako nga trin. Muna siya. Singan yan eh. Singanan na dyan. Kasi nakita ni mga kahit comment lang mo mga Labot. kahit. Mga kahit. Muna siya labod. Ayaw mo kumpiyansahan ni. Kasi mapisa ni. Mapano na sa inyong panit. Mapasok mo, mapasok. Labod. Makapasok ni ang iyang duga. Oh, duga. Muna say labud.
Di mga kahit oh. Mo kinsa ni tawhan na mga kahit oh. Luoy pa kay naw. Wala may laing gida usar ka galon. Hoy, pakita. Kasi mo ganang kanon. Tara, let's go. Kay magluto para kami sa amo ang paniudto didto mga kahit no sa among area gyud nga among adtuan mga kahit no. Ay, pesa kay Tupong tiil. Tupong tiil pinakurog-kurog pa. Ya witik-witik kamay. Mangita may patag mga kahit kay mo relax na sad mi kahit. Di na mada. Pwede nang luyahan mo. Oh. Natrap na mga kahit. Ambot og asa mi ni pag-ion ni mo ang tour guide mga kahit oh. Way agianan. Trawa na share tanang mga kauban mo kahit. Kamang. Murami og kanang nibalik pagkabata mga kahit. Kamang ni meniyuta mga kahit. Pero sa ata. Buot lang agi. Kung asa na siya mga agi mga kahit adto pud mi mo agi. Ngunang tara, sundon ta na tawhana. Asa na sa pingon. Diri siya agi, diri agi. Kapyotan ni mo tagtaksan. Kining lugar mga kahit tindog kay ni siyang lugar mga kahit no. Sa Bisaya tindog. Tindog stan. Napokero, tindog. Oh, napokero. Padayon to. Ay, tedeng. Kahit tanawarag na mong gigian mga kahit oh. Oh, tawarag na oh. Og di ka mo kumpayot mga kahit, di ka kaabot ri. Liwata rin cellphone kahit. Pataga ko rin, impatso. Sige lang, hinail ta mga kahit ha, ay mo tandog ya. Agay, patay mo kamot. Asa mo lang asa? Una kay. Safety din na ito. Safety din na itong cellphone mga kahit kay. Lisod kayo, di ni matiwas itong vlog mga kahit. Wa ko kibaw, og nakatunga na pa may sa mong gagian karon o mao pa bay pag 1/4 na mo unsa ni saba mo saba grabe ka lisod sa mong gagian karon adlaw mga kahit no og tunay ni sagit dito kauban mo sa kahit patag na ko no nabot ako namin sa area nga wa ka gigimit pero dito sa kapatag papakita ka regla de usa kauban mo mga kahit nabiyaan naluya pero wa paningta kita na ang kahayag kahit tara. Let's go! Come on, Brad! Naabot na gid mi sa pinakatumoy nga area kahit. Pagdra ko mga kauban mga kahit. Woo! Yeah! Woo! Success! Come on. Game! Balik. Balik. Wih, game. No. Kamu. Mga kahit. Ayun. Takso ka mo maglapo sa patag mga kahit. Woo! Successful! Abot na mi sa pinakatumoy nga area mga kahit no. Ari na mo pagabuhaton ng amo ang mission mga kahit og sa dili pa mi magsugod mga kahit amo sa ring lutoon ng among para sa among paniudto mga kahit. Ato pa dito eh. Oh, Dito ba? Nakita niyo. sige kay padayon mi mga kahit napabili mi aton dili pa dinhi maujud ang area nga ari na mi namo sugdan among kwan napabili mi area nga lain jud nga adtuan mga kahit og tara. Let's go.
Awang purol na. Nahubo na mga kahit. Tanawa. Let's do this! Dara kini kini. Diri dapita. Naabot na may sa amo ang patay cellphone ko. Area mga kahit no diri mi mag huway. Pahuway mao ni among pahuwayan ng diri mga kahit ug ari pud mi magluto mga kahit. Ay among gida karon nami gida nga tulo ka litson manok. Nya subaunon pa. Mao ni nakalisod ron kinagdamig litson manok tulo ka buok pero subaunon pa. Nya wa mi lamas. Amo lang ni mukbang. Karon mga kahit kay naman minaunaan mga kahit nga malak kami aning mga kahuya mga kahit magbuhat mi og challenge nga ang mga ibon na lumilipad ana ba siya? Ang mga ibon na lumilipad. Naa diri ang pinakanindot nga falls mga kahit naa sa pinakatumoy nga bukid sa barangay Bayran. Mao na siya. Very good. Ang problema kay pangitaunon pa. Ano na siya good? Joke na, joke. Kat-kata ni nga kahoy mga kahit. Kini nga kahoy. Bak ato ta sa tumoy. Okay. Igabot na to sa tumoy. Ato nang tirahan og video sa ubos mga kahit kung unsa gid kanindot ang views diha mga kahit. Here we go. Tararing. Dara mga kahit, here we go. Zoom to zoom. Tararan. Kana mga kahit mao ni nakita nyo mao na iskina Bayran mga kahit. O di ba? Murag nastungod mga kahit to. Balik na to. Dili na to i-zoom ha. Oo, tanawar ko ninyo oh. Tanawar ko do, di ba? Atong usban para maganahan mo. Kamu na lay bahala. Tuwin na kita mga kahit. Nakita, murag hulmigas. Tara di ba? Ana ra siya kasayon mga kahit. Atoy balik. Og ato na puning magtira na po taglaing balay mga kahit ha. Arita sa Purok Uno. Og kana inyo nakita mga kahit nga tag-askig paril mga kahit mauna siya ang eskwelahan sa Bayran mga kahit. Mauna ang barangay Bayran Elementary School. Di ba? Mauna siya ay Purok Uno.
ka na nga ka nagyakan. Giri pre, manok di manok. Later. Busog na dyan mga kait no? O wala na din may nakabidyo mga kait kay gutom na kay may mga ganiha mga kait no? Amo na lang gi bitso og kaon mga kait, wala na lang may gabidyo mga kait, wala na mo gi-apil sa mong vlog og dara mo mga ebidensya mga kait. Amo na lang kalibang. Oh, di ba? Oh, sinaw. Sinaw kay no? Napagay may wa na hurot mga kait oh. O karon nga kahit para lang gid ingnon nga nangaon ni. Mukha sa gimi gamay. Para ingnon nga nangaon ni. Para na ingnon lang gid nga nangaon ni. Wala. Mo na siya mga kahit. Kami kayo. Kaon mo? Di pa dyan may dugay na human og kaon mga kait no? Dapay dagang sobra mga kait oh. Kaon mo. Kaon mo. Kaon. Mao na ebidensya sa among gikaon mga kait. 15 lamias manok. Litson kawali. Kinsa na. Diba? 3 hours later. Parang na may muli mga kait. O mangita na sa biglaing dan mga kait nga among magyan. Parang sa among ulianan mga kait. Okay.
Dili na may maagi atong permirong daan mga kahit kay grabe kalisod among nahiaguman dito mga kahit. Whoops! Whoops! Uy! Uy! Bago yawa na lang ko eh. Ay! Laag rin daw. Naaga. Dito may agi pa po. Asa ko na. Ubo, asa ko. Nana de ka dire Roy? Dito de, wana dito ka ba? Wana kay. Ah. Ate na Minoy. Awa ka nindot sa among mga gi-adventure mga kahit no. Sabi ka nindot sa lugar mga kahit. Naidako in tower mga kahit sa among luyo mga kahit. Paris. Mao na pinakadako nga Paris. tower dire sa Bayran mga kahit no. Ug atong tanaw na to ang palibot mga kahit. Tara, let's go. Let's do this. Lugar na to dire mga kahit no, sa Bayran mga kahit. Okay. Layo na kayo may gaabtan mga kahit. Naabot namin sa Santander mga kahit. Santander Bugo. Mau ni Santander Bugo diri. Guys, sakit. Nadi bin nakita diri nga treasure mga kahit no. Busag ni siya ka-positive mga kahit. Oh. Tara mga kahit na sign mga kahit to. Ako mga kauban mga kahit, luya na kay mga kahit na nagnauna na oh. Na. Pero time nga badlunguna ang tuhan na ni. Oh, nagnauna oh, miya oh. Oh, trawar gid oh. Ang mga Aray ta agi diri mga kahit. Kita na gid may karsada mga kahit no, nganom ning kamera nahimo mo ning 360. Agra. Kita na kita kasada. Ato ipakita mga kahit no na gadung motor atong kreat kalitan ha. Ipatin lihat ha to. Subscriber tara. Katawa. Ala na gidong halala. Dagdag bangkaw. Dito ka pensa mga kahit. Ato ipakita mga kahit ha kung unsa gid kalisod di among gagi ano. Kita mo na bungtura mga kahit kana. Mao na among gadto mga kahit. Namo kung saan na nakaluyaron mga kahit. Di na halos mo tingog. Di na halos mo tingog kung imong sultian. Lahat. Jeng. Luya mi jeng. One, two, three, here we go! ang mga ito ay mahal ng Diyos, hindi tumubukas. Ang mga ibon ay lumilipat. Ang mga ibon hindi tumubukas. Mapil wala ko nungi. Ang mga ito Pero dahil mo mga kakait to, daw. Mo ni driver na. Sa Bayran mga kayo. Guys. Salamat guys. Og karon mga kahit no. Karon mga kahit no. Luya namin kay may mga kahit no og tapok kay ato nini tapuson atong vlog mga kahit kay luya na kay may mga kahit. Grabe ka kutas na gyud ang among gihaguman mga kahit no. Og diri lang sa takutob mga kahit og sa sunod na pud nato nga vlog mga kahit. Daghan kayong salamat og pag-like, share and subscribe and comment and notification bell. Thank you mga bye-bye.